Okay, may buntag sa matag usa silanganon og salamat sa kaayos Dios nga makadungog tagpulong sa Ginoo. Ay lang mo kakalit ko kanang heart ang pagwali sa pulong sa Dios kay nasayod naman kita o kabalo naman kita nga atong kinabuhi sukuhay gyud sa pulong sa Ginoo. Timanan gyud nato pag-ayo o timanan nato sa tuang matag usa sa tuang nahuna o kasing-kasing. Mura na ni siya og may so sa kaginikanan nga para matulid ang kinabuhi sa iyang anak. Timanan gyud kayo ang pulong sa Dios importante sa atoa ang kinabuhi. In book of Matthew chapter 4 verse 4, ang tao dili kita mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga mugula sa ngapil sa Ginoo. So atong pamalandungan karong kabutagon ang kaayo sa Dios sa ato nga kinabuhi. So dito sa Bible in John chapter 3 and verse 16. So sa English ingon ang Bible, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." Unsa may makita nato nga kaayo sa Dios sa atong kinabuhi ani nga verse? Ingon ang Bible, "For God so loved the world." Ang Dios nahigugma kanato nga bisan dili kita angayan makasala kita sa atubangan sa Dios, dili kita perpekto, ang matag usa kanato makasala sa pulong, sa buhat, sa nahuna, sa makita, ang matag usa kanato in Romans chapter 3 and verse 23, "For all have sinned and come short of the glory of God." Bisan unsaon nato pagbuhat ug maayo, dili gyud ta perpekto. But salamat tigalay igsoon sa bersikulo nga atong gibasa, gihigugma ka sa Ginoo. Possible sa imong kinabuhi may kaingon ka nga walay ka higugma nimo, gatiman nimo, pero timan-an nimo pag-ayo nga adunay Dios nga nahigugma nimo. Tinuod sa kinabuhi, mura kita og kanang wrestling sa kanunay sa matag adlaw. Kinahanglan tang mo trabaho tungod kay naatay pamilya. Kinahanglan tang mo kayod tungod kay nagkinahanglan kita sa physical nato nga gikinahanglan. But timana nato pagayo matag usa ka nato kung ikaw galisod karon, kung ikaw naabot sa imong nga point nga sa imong kinabuhi, discourage ka sa kinabuhi, nga wala kay kadangpan, sultihan mo nako ang Dios na higugma nimo. For God so loved the world. Ang Dios na higugma kanimo igsuon. Bisan pag kanang nakay problema, bisan pag naakay mga butang nga kakulangon sa imong kinabuhi, timan-an gyud nimo pag-ayo ang gugma sa Dios. Dili masukod. Nga dili kita angayan, dili kita takos atubangan sa Ginoo, pero timan-i kini gihigugma ka sa Dios. So mao kanay butang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Pamalandungan nimo, nakalatas ka sa 2025 o karon 2026 na. Dili ba maayo ang Dios sa imong kinabuhi? Una-unaon nimo pag-ayo, timan-an nimo pag-ayo nga aning year, salamat, anaa ka, buhi ka, aduna kay kusog nga makatrabaho, anaa kay mga butang nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi, kabalo ka muhatag pasidungog ngadto sa Dios nga siya nahigugma sa imong kinabuhi. Salamat bisan makasala kita, ang Dios nahigugma kanimo. Kaduha nga point nga makita nato ani nga bersikulo, gihatag niya sa Ginoong Jesucristo. Dili lang taman kay nahigugma, kundi gihatag niya ang iyang kinabuhi para ikaw ako makaangkon sa dakong kaluwasan nga gihatag niya. Dito sa cross sa Kalbaryo, usa kini katrabaho
Usa kini ka purpose nganong namatay siya dito sa cross. Usa ka pangutana nganong namatay siya dito sa cross tungod kay ikaw ug ako dili makabayad sa imong mga sala. Imong pamalandungan moampo ka karon, unya dapit pwede kang makasala. Magbuhat kag maayo karon, unya dapit pwede kang makasala. Mangyatagon ka, unya dapit pwede kang makasala. Walay perpekto ka tao. But thank the Lord, atong sabton o atong masabtan nga dunay Kristo nga natawo aning kalibutana alang sa pagluwas kanimo. Moning pasalamatan nato pag-ayo. Una, gigugma ka sa Dios. Ikaduha, gibukti sa Dios ang iyang kinabuhi para ikaw maluwas. Ingon ang Bible, John 14:6, ingon ang pulong sa Ginoo, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Dili daw kita makaadto sa langit kung wala si Ginoong Hesukristo sa atuang kinabuhi. Only Jesus can save you. Walay lain nga makaluwas kanimo. Og salamat mao kana ang manluluwas Ginoong Hesukristo. In Acts chapter 4 verse 12, walay laing ngalan nga gihatag sa Ginoo nga ikaluwas nimo, ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ako ngalan sa Cyril, dili na makaluwas ninyo. Ako dili ko makaluwas ninyo. O kamo sab dili makaluwas kanako, apan salamat aduna kitay usa ka manluluwas. Ug mao ni ang atong ginawali sa kanunay. Ang ay Dios nga nagigugma kanato, adunay Dios nga naghatag sa iyang kinabuhi dito sa cross sa Kalbaryo para ikaw ako maluwas, makaangkon sa kaluwasan. So karon kung ikaw nagapangutana sa imong kaugalingon, unsaon man ako, pastor, para maluwas? Sayon ra ang tubag sa Biblia, dili ini akong tubag, ingon siya si bisan kinsa nga motuo kag Ginoong Hesukristo, dili malaglag kundi makabaton kinabuhing walay katapusan. Kay walay padala ang iyang bugtong anak nga niskalibutan aron ikaw silutan kundi aron pagluwas ni ini. Salamat ta sa pulong sa Dios nga magtinguha sa Ginoo nga ikaw ako maluwas. Ang pangutana ay galigson o kanusa pwede maluwas ang tawo. Ingon ang Biblia kadtong mutuo buot pasabot ikaw nga buhi pa. Kay bisan pag muwali mi adto sa mga patay, ang mga patay dili na mutuo kay tungod mga patay naman sila. Ang mutuo igala igsoon, ikaw nga buhi, whosoever believeth, bisan kinsa nga mutuo, dili malaglag kundi makabaton inabuhing walay katapusan. Kay walay padala sa Dios ang iyang anak nga niskalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Salamat ta nga usahay makauna-una ta nga luoy o ang nabuhat ni Kristo dito sa cross kay namatay siya. Batiman-an nato pag-ayo nga ang iyang kamatayon kung wala ko to nahitabo, mas luoy ta kay walay muluwas na nato. Ayaw hunahunaan nga makaluwas ka sa imong kaugalingon kay sigurado ko nga ikaw ug ako dili perpekto. Dili kita perpekto sa atoang nga kinabuhi. Nagwali kami dili lang tungod para sa inyoha, para usab sa moa. No, ang matag usa kanato, ang pulong sa Dios ay para sa tanan. No? Dili kini sa pangunsa, dili kini sa pangdaot sa imong kinabuhi. Usa kini kapag maymay sa imuha nga kinabuhi nga mahimong insakto at tubangan sa Ginoo. This year is not the time nga ikaw magpabilin sa sala nga imong kinabuhat at tubangan sa Dios. Palangga ka sa Ginoo. Kung ikaw lalaki, magpakalalaki ka.
Kay lalaki man ka, dili ka pwede nga kung lalaki ka, magpalda ka. Ang tinuod kung muadto ka sa imuhang CR, ug manamin ka, makita nimo ang imong kaugalingon. Kung lalaki ka, lalaki jud ka. Kung ikaw babae, higala igsoon ang kamatuoran nga naa sa Biblia. Babae jud ka igsoon. Amen. Dili ka magpakalalaki o mangita ka o babae, nga babae man ka. Unta masabta na nimo, palangga ka sa Dios, palangga ka namo. Madungga nimo ni nga mensahe, ayaw ikasakit kay nganuman usa kini kapag may kung dili nimo kini tuhuan, mainpirno ka. Dili nimo kini tuhuan ang pulong sa Dios, delikado ang imuha nga kinabuhi. Ngilngig kaayo ang mahitabo sa imuha nga kinabuhi. It is the time to wake up. Mao kini ang panahon nga ma-enlighten kita ang atong pangunahuna, ang atong kasing-kasing. Higala igsoon, kung ikaw babae nga magpalalaki ka, you deceiving your own self. Imo lang i-deceive imong kaugalingon. Kung ikaw naman lalaki, babae imong pagbati lamang kana, ang tinuod lalaki ka. Importante mo barug ka sa insakto, unsay tinuod, unsay barugan imo. Na kay baruganan sa imong kinabuhi. Unta masabta na nimo, palangga ka sa Ginoo, gigugma ka sa Ginoo. Dili na kini ang panahon nga magpabilin ka sa sala. Dili na kini ang panahon nga magpabilin ka sa dili tinuod, dili insakto, dili honest, dili mapaubsanon at ubangan sa Dios. Dili gani ka kabalo magpaubos at ubangan sa Ginoo. Nang wala ra ba kitay dag-anan at ubangan sa Ginoo. Nga once ang Dios sa atong kinabuhi, usa lamang kini kapag may delikado ang atong kinabuhi kung magpabilin kita diha sa sala. Kung basahon nato ang mga sala nga gibuhat sa tao, kung basahon nato ang mga sala nga gibuhat nato bilang tao, unta masabtan nimo ni, ginasulti namo ni, ginabasa namo ang pulong sa Dios para kanimo kini o para kanatong tanan. At dili kini himong babag, dili kini himong makadaot kanimo, kun dili makaayon nimo igsuon. Ingon ang Bible, unang Korinto, kapitulo 6, versikulo 9, ingon ang pulong sa Dios, sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Dili taganahan nga kita dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unta nya moingon ka nga dili man ko dautan. Pastor, dili man ko dautan. No, tungod kay makasala kita tubangan sa Dios, dautan kita tanan atubangan sa Ginoo. Pero salamat gigugma ka sa Dios o pwede ka nga malangit, pwede ka makaangkon sa kaluwasan, pinaagis sa manuluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Mao kini ang gibuhat sa Bible, gibuhat sa mga tao. Dili sa Bible, ingon ang Bible, ayaw pagpalimbong kay mga tao nga makighilawason. Pananglitan kung ikaw na ay pakigpuyo nga wala pa kamo nakasal, magpakasal mo. Okay? Tarungon nimo imong kinabuhi, inyong kinabuhi. Na ikaduha, ingon siya, o mga nagsimpag, mga Diyos-Diyos, but pasabot na ay priorities imong kinabuhi o dili manggaling ka makaduol sa tinuod nga Dios o sa Dios nga magmugna sa tibuok kalibutan. Ikatuloy galay so ingon ang Bible, dili makasulod sa gingharian sa Dios, mananapaw. Buot pasabot nga ikaw, naanay asawa, ayaw na pangitag laing asawa. Naakay bana, ayaw pangitag laing bana. Kay ingon ang pulong sa Ginoo, mao kini ang butang
nga gikaligot-gutan sa Dios. Ikalima, nakighilawas sa isig ka lalaki. Bahala og bahinon ka nga lalaki, basta dili ka babae. Unta masabta na nimo nga mubarog ka ingon nga lalaki. Ingon usab ang babae. Nagigilawas sa isig ka babae, dili makasulod sa gingharian sa langit. Unta masabta na nimo palangga ka sa Dios, gigugma ka sa Dios. And then ayaw pagpabilin diha. Tanawa imong kagalingon o kung kinsa ikaw, barugi ang kamatuoran. Ingon mo kini ang mga butang nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ingon siya kawatan, kung ikaw kawatan ka dati, biyay ka na, undangi ka na. Then ingon siya, Hakob, undangi ka na nga kinaiya. Palahubog, kung tanaw ninyo akong kaugalingon, dati, ingana sa ni. Pati mana na to pagayo, nga dili kita magpabilin diha. Una, kalas sa kwarta, ikaduha, dili makaayo sa imong lawas. So, ingon ang pulong sa Dios, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Palangga ka sa Ginoo, ayaw kasuko, ayaw kalagot sa magwawali. Palangga ka sa Dios, usa kini pag-warning sa kinabuhi sa tao nga kung madunggan nimo kini, palangga ka sa Ginoo. Ingon ang Bible, tigbutang-butang, no? Dili malalis na yung mga tao nga gusto mo butang-butang og istorya. Ayaw pagpabilin diha, mao kanay butang nga ikalgut-gutan sa Dios. And then ingon ang pulong sa Dios dili makasulod sa gingharian sa Ginoo. Ang pulong sa Diyos is very hard. Grabe kagahi ang pulong sa Ginoo. Sakit sa atong mga igdulungog o sakit sa atong mga dughan, pero palangga ka sa Ginoo. Usa kini kakatuyuan sa Dios nga madunggan nato ni. Kay labi na kung wala na ka sa poder sa imuhang ginikanan, wala na imo badlong nimo. Na mga batanon karon kung tanaw nimo, mura nag insakto o kabalunas sa kinabuhi mo barog. No? Nga bisan gani wala pay dapugan. Nga muna nagsikinsa. Unta masabtan na nimo palangga ka sa Dios. Una gigugma ka sa Dios. Si Kristo namatay dito sa cross, nga siya namatay gilubong na banaw sa ka adlaw, bayad sa imong sala. Dili na kini ang panahon nga magpabilin ka sa pagpakasala. Ingon ang Bible, ang mutuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton, kinabuhing walay katapusan. Karong buhi pa ka, gihukman na kita sa Ginoo. Ingon ang Bible, John chapter 3 verse 18. Kung naamoy Bible sa inyuhang gilingkuran, basaha ka na. Ingon siya, Juan 3:18. Ingon siya dire, ang tanan nga mutuo sa anak, dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na, kay wala man siya motuo sa buktong anak sa Dios. Regala igsoon, kung maimpirno ka, imuha ka ng sala. Kadungog man ka sa kaluwasan, sa minsay sa kaluwasan. Ngang kaluwasan na kang Ginoong Jesucristo, nga kung tuhuan nimo, dawato nimo si Kristo nga imong personal nga manluwas, ang mahitabo nimo dili ka malaglag, kundi makabaton ka kinabuhing walay katapusan. Nagmahay ko nga wala ko ka shades kay init kayo. Sulaw kayo sa atong mga mata. Batiman ato pagayo, mas init dito sa impyerno. Kung ikaw dili ka mo dawat sa kaluwasan, dawato nimo si Kristo, tuhuan nimo si Kristo. Ilhon nimo imong kaugalingon nga ikaw walay mahimo makasala katubangan sa Dios. Gikinahanglan nimo ang kaluwasan nga naa kang Ginoong Jesucristo. Dawat na siya, tuhui siya, ingon nga personal nga manluluwas. This is the time of repentance. Mao gini ang panahon nga ikaw magginulsol. Mao gini ang panahon nga moduol ka sa Dios.
Mao kini ang panahon nga ikaw mo dawat mo tuo kang Kristo ingon nga personal ug bugtong nimo nga manluluwas. Higala igsoon ang mensahe na iwali na ibadlong kita sa sala, natudluan kita sa paagi sa kaluwasan nga si Kristo lamang ingon ang Ginoo, siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, sir. Walay makaadto samahan kun dili mo agi kaniya. Ako dili ko makaluwas nimo. Only Jesus can save you. Wala nay lain. Ngano man nga mubarog kita. Ako bilang pastor, usahay ulaw biya kining wale. Ulaw biya kining magsulti-sulti aning public. Pero dili na to ikaulaw. Kaya nga tong giwali dili man reliyon. Ang Ginoong Jesucristo makaluwas nimo. Makaluwas na to. Kay ikaw makasala, ako makasala, atubangan sa Dios. Kaning nasa inyong atubangan, giluwas ra pud ni sa Ginoo. Og salamat nga adunay manluluwas. Dili sala nga moangkon ka, ako naluwas na ko kay mituo ko sa Ginoo nga akong manluluwas. Kay naa man jud po'y nagluwas na to. Amen? Namatay dito sa cross, gilubong na banhaw, bayad sa imong mga sala. Muna una-unaon nimo nay nagluwas nimo, nya wala pa'y naluwas. Salamat nga nay nagluwas. Munang naay naluwas. Muna una-unaon nimo pagkayo. Og salamat sa Ginoo niya na nga naay manuluwas nga nagluwas nimo. Gawas pa nga nagluwas nimo. Una nahigugma nimo, ikaw duha na gihatag niya yung kinabuhi, namatay dito sa krus Kalbaryo. Ikatulog, iluwas kaniya. O ayaw duha-duha kay perpekto ang paagi sa Dios. Kadua-duaan ba ang Dios? Dili kadua-duaan ang Dios. Perpekto ang paagi sa Ginoo. Is a perfect God nga siya nagluwas nimo. Pagampo tas kabutagon Ginoong Dios, amahan, salamat yung kaayo. Salamat na iwali mong pulong. Salamat Dios na ikaw Dios maayos sa among kinabuhi. Pagampo Ginoong Dios nga naay nagkadungog sa imong tulong nga makahinuklog sila, makaalimadmad sila sa kaugalingon nga dili kay perfecto Ginoong Dios ang kinabuhi. O salamat nga adunay perfecto nga Dios nga namatay dito sa cross sa Kalbaryo nga nagluwas sa ilang kinabuhi. Lord, akong pagampo nga dili may imong kawang sayang ang pagwali may tungod sa kaluwasan. Nga di mong kamatayon dito sa cross Kalbaryo ang Pangilyo nga mao kini makaluwas sa tao. Salamat Lord sa gayon. Dalaygod ka sa among kinabuhi. Tuguti Ginoong Dios mahimaya ka. Sa ngalan ni Kristo Jesus ko nagampo. Amen o amen. God bless sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay mga kaigsuuna, no? Ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kalag na paid na pod sa pulong sa Ginoo. Pasalamaton ta sa mga tao nga may kaikag, nga may kadasig sa sangyaw sa maong mensahe, may tungod sa kaluwasan, may tungod sa gugma ni Ginoong Jesucristo nga gihatag niya para kanatong tanan aron kita makapuyo dito sa kingharian sa Dios. No, dili kita angayan nga kaadto sa gingharian sa Ginoo apan pinaagi sa gugma sa Ginoo for His unconditional love. Gihatag niya ang buktong anak aron si bisan kinsa ang motuo kaniya dili nagayod malaglag apan makabaton hinuon o kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa pagtapos ani nga street preaching akong pagkatawgon si Ma'am Roselyn for the closing prayer. Ito yung buta akong presensya nga tulad sa labang makagbaho. Ang dalagong litong amahan, salamat kayo sa pagpuntagon. Salamat sa safety sa batang usa. Salamat sa maayong panglawas, sa maayong adlaw, hinaot kay ikaw mag-auban sa batang usa, especially sa ilang pagpanisikay-sikay sa ilang kasabasang kinabuhi. Lord, ang pulong nawali na, hinaot na kini, matasok sa ilang mga nagkasing-kasing. Lord, salamat ka sa provision sa tanang butang. Kaning tanan ang lift up, anak kanimo, salamat ka sa tanang pagpangga o krasyag panalan. Kining tanan ang ginahatag, o ginatugan nga anampan.
In Jesus' name we pray. Amen and amen. So God bless mga kaigsunan sa sunod na pod nga higayon, sunod na pod nga takna, magkita na pod ta diri sa may area, diri sa may plaza. God bless sindanganon og maayong buntag kanatong tanan. Happy New Year.